Muli kita amontro ya, dan lagi sa gananya iti pinagpatak da balaya. Okay. Wow, padara di basta. Madara kayo kalding sa. Wow, kalding. Ini ta kalding. Diyan. Ay ya, apo takton mo yaw. Dakpil ta bukol-bukol na ba? Oh, wala lawa iti patak da ron daw. Ah. Ora kita bunda. Partida kayam kalding dito eh. Pata dito ti balay na. Tidak malay na ay banda engineer kim porma. Sama diskarte na dito ya. Kalding oh. Ay, nakapis man dito kung ako. Ang tumal namin kumain no, etek. Namnamaanan na damaluto. Ano yung nakita dito tayo, padre? Ano yung sa ak? Awan mo. Ang kalkalay. Iso awang. Wala kawanan, nakapisan. May kabis na. Saan tumal lang eh, tanong damaahok na nga makirugi. Sigurado ka. Yung mga kalkali dyan sa tayo, awan ni Jai. Awan. Yun na. Anak mo dito, uy. Muna ka tayo. Uno maturong mga kan. Nabali yan ti Judy na siguro nang kita. Apo deta na ning. Una eh. Pero nga ako ba't puro papait na. Nih. Muli kita amontro ya, dan. Troy. Troy. Ada. Apa dakati man eh? Ah. Diyan mo ni bossing. Kita mo sa bali duty mi lang. Ay sa pagdidak ni bossing. Ay ori kita na. Bagman, ito wala yung bagman. Apo, naka-Xbox kayo pa nga naka ko ah. Una di ka taga-upgrade. Dapat din nyo kaya manggan. Wala na. Kalding mo kaya. Partida mo ta kalding. May lantag. Ano luto na rin tangkal? Kaldereta kang kaldaw. Do kaldileta. Swak. Kaya bang mga nangkal? Kamu lang ah. Ape ay banyo. Apo ay ko. Umela. Runda. Dakpen na ko. Ronda, ape dili ti juten. Una. Uno. Punak ko, bus ba? Nakita ka tatay dakas aso. Tinawagan mo ni bossing na. Sabi ko man di bagbagi mo. Apo, tira naman ay. Damo na sigala o may bus, ape nangingala ka kadwam. Tawag mga tawag, maturuwag pala tayo. Ay uri kita na. Ay, damo ko ubra. Adda, ka man kita bugta ko man ni suda. Baybayag dan sa kalkal eh. Ay, dakal kalay. Oo, nga man bugta ka laman, hamo kaya. Eh, Oo, naman. bukta ka man dito ko ubra sir. Alawan wala gal ala. Ama. Ama, Daga ko na yung makanya ka. Di da makita ka kadwa. mabuting dal. Si Kama. Pala undak sir. Lang sir. May kagpala. Ay mon sir. Eso jutik tattanay apo nagagayo Apo, sulsulun na dito si kana, iti may sanay kita mo. Ora di may sanay sulsulun na. Pasan yung kakadota ng party at tikalding. Nang party. Ah, Tanang partida. partita. Ama. Ano ni porma nyo, bossing? Rajay. Ayan ni porma. Agpidok ka mati kayo. Matumba dito ka. Matumba tayo kaputam. Paspasan kayo di porma. Wabuti datar na siya. Ah, Wabuti datar na ni. pagidaan ni Purman dito. Pagidan natin, dayo na pagidinan na karo. Nalimutan. Nagdayon nyo ka natin, dayon nga ni Purman nga pangingabita na. Kung ginangaran nakaluto daw. No? Kaya na nakaluto daw. Ampay, mabayag, pwede ka Kita, umpe lang. Ikaw, pero may nga pinakiriit mo na, Troy. At nilililing yan talaga yun. Tangkot sa, Tangkot sa reda. At ito yung mga Timor man tao na yan. pagtapping sa reda. timur man tao. Sino? Napaman, ito lastog nga tanong daw. Ano yun? Hindi na sa pangkiriit doon na. Mamantikan na yun. Troy, ang dagay may jayag, mambantay. Hindi, magkatarima rin, di pantog na. Basta sigurado ni, mag-isara-sarita. Ano naman palang kasarita? Oo, sige. Eto Angel, kaliente. Kilawang. Ay kilaw. Met sa weti, bantay na iti kadwa iti na eh. Kuna. Ang kita mo. Nervous. Abisin kan. Magbisina ko, nabayag daw magluluto. Kaya, Dapat na bigat. paspasan mo namin tapo ya. Kira man edi ni. Sila sigurado. Wala na nga ro. Palit-palit. Bantay nga ro. Tagtag. Bodyguard uncle.
Bodyguard. Nakamapukaw dito. Kaya pinag-iwan ni Uncle na yung. Kita mante ulo, awan sabot na. Ay, at da restaurant na rin ito. Oo, nila na. Batido di gito eh. Pati doon eh. Kadumbay ni Uncle. Kedum dito tanga magiwa. Nagkidog na ba? Iwatay mo na. Eh, kita mo masidig-asidig man ito eh. Kita mo tabukol-bukol, itaray naman nila. Eh, kunak to eh. Takul sa lang, takul yun. Takul lang.